the resurrection is the proof that death is not the end. Ang pagkabanhaw, usa ka kamatuoran na ang kamatayon dili maoy katapusan. Ang secular nga society niini na mga panahona nagsulti ng atong kinabuhi matapos kini diha sa kamatayon. Gani ang mga school and textbooks nagasulti mahitungod sa kining ginatawag evolution na diin ang kinabuhi maoy sentro sa kining ginatawag genetic generation to evolve and the last generation to die. Gani kung mutanaw tag mga movies, aminaw ta og mga kanta diin sagad kanila nagasulti when we die then that's the end of the story. But dili na mao ang gitudlo sa Biblia. Only in the Bible nga makakat-on ka sa intention sa Ginoo nganong kita magpakabuhi hangtod sa kahangturan, including kadtong mga tao nga mapildi ang ilang kalag diha sa pagkalaglag. May mga pundok nga akong na-encounter kaniadto, nagtuo sila nga sa diha nga mamatay ang usa ka tao, ang iyang lubnganan, that's the end of her or his life. Wala na'y sumpay, wala na'y istorya nga may tabo. Nanguntahan ako sa iya na may impyerno. Ingon siya, nga ang gitudlo sa ila, ang impyerno nila is sa kahimtang ni atong buhi pa ka. Kung pait ka, pitos ang imong pamuyo sa panahon nga buhi pa ka, nya namatay ka nga kabos gyud kaayo, mo na impyerno para sa ila. Pero kung namatay kang dato ka tong buhi ka, dato ka nga namatay ka, mo na ang langit para sa ila. But that is not what the Bible says. Kung sa may gisulti sa Biblia, kita na mga tao nga buhi pa, kung mga matay kita, dili na maoy katapusan. Kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, ang imong kamatayon, dili maoy katapusan. Kung wala kay pagtuo kang Jesus Christ, kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, ug unya mamatay ka, dili gyapon na mao ang imong katapusan. Nganuman, tungod kay sa adlaw sa pagpamanhaw, kita mga banhaw, makabaton kita o kinabuhing walay katapusan, kay ang pulo sa Ginoo nag-ingon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod ni ana iyahang gihatag ang iyahang bugtong anak na mao si Jesucristo, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Di ba? Makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. So kung mamatay ka karon o unya nga adunay pagtuo sa Ginoo o maabtan ka inigbalik sa Ginoo karong adlaw o unya o ugma, makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan na mao'y giingon sa John 3:16, eternal na kinabuhi, kinabuhing walay katapusan nga diin mubiya lang ka niining imong lawas, kining temporaryo nato nga lawas, og makabaton kita og incorruptible body. Lawas nga dili na madunot nga maoy mupuyo didto sa gingharian kauban ang atoang manluluwas. Karon unsay mahitabo sa mga tao nga walay pagtuo kang Jesus Christ? Dili gyapon maoy katapusan sa ilahang kinabuhi. Although ang Biblia nagsulti nga maoy ilang kapildihan, pero dili maoy katapusan. Kaya nga naman, unsay mahitabo sa ila? Sa unang pagkabanhaw, ang tanan nga adunay pagtuo kang Jesus Christ nga nangamatay karon, kung asa man sila gilubong, dapita, sa menteryo nga public o sa private nga menteryo, o gilabay ba diha sa dagat o diha sa sapa, o gilubong ba anang mga kadalanan o sa mga kalasangan nga nagtuo kang Jesus Christ, pag abot sa pagpamanhaw silang tanan mga banhaw. Kanang mga menteryo, kanang gipangtabunan sa mga pansyon, mang-ukap na. Pero kadto lamang nagtuo kang Jesus Christ. Unsay mahitabo atong walay pagtuo kang Jesus Christ? Magpabilin to sila sa unang pagkabanhaw. Then mubanos ang Great Tribulation. And then pagkatapos sa Great Tribulation, mubanos ang millennium years. After millennium years, pagkatapos sa 1,000 katuig, mahitabo ang kining ginatawag ikaduhang pagkabanhaw. Nag-ingon sa Revelation nga diin
ang tanan na mga patay ug buhi inila ug dili inila, mga tao nga may pagtuo sa Ginoo ug mga tao nga walay pagtuo sa Ginoo, silang tanan magpanon ug muatubang ngadto sa hukmanan sa Dios nga gitawag white throne judgment, nga dunay duha ka libro nga pag-aablihan, libro sa maayong binuhatan ug libro sa kinabuhi, nga diin ang Revelation o gipadayag 20:15 nagsulti nga ang tanan kansang ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, sila itambog kadto sa linaw na kalayo. Ano sa may tabo? Sa ikaduhang pagkabanhaw, pagkatapos sa 1,000 ka tuig. Naumingon ka nga, layo man di ay pastor. Kaya na po may 1,000 ka tuig. Ikaw, kung mabilin ka, apil ka sa Great Revelation. Ang atong tinguhaon, mao ang unang pagkabanhaw. Kay inig rapture, madala ka. Kung mayan ka matay, napamanday 1,000 katuig, pastor. Ang mupuyo sa 1,000 katuig, kadto tong mga tao nga nakasurvive sa Great Tribulation. For example, mubalik ang Ginoo, mutingog ang trumpeta, na-rapture ni mong mama, imong papa, imong maigsoon na rapture, ang uban nimong higala na rapture, na ikaw nabilin. Sa may tabo sa imuha. Mura na kag kriminal, pangitaon ka sa kining tanan ng mga kasundaluhan ug kapulisan. Kay kanang Great Tribulation, pagapanguluhan ka na sa ginatawag na katong bakakon nga propeta, katong antikristo nga gingon sa Biblia, nga musulod og simbahan, magwali sa pulong sa Ginoo aron lamang pag-ilan sa tao. So bugdon kanila kung aron ka patikan sa usak sa numero nga mao ang size nga nagtimaan sa pangalan sa bitin o sa antikristo o satanas. Karon, kung makasurvive ka ng 7 ka tuig, apil na dra ang kagutom, apil na dra ang linog nga wala pa gyud ka makasinati sukad mahimugso ang kalibutan sa maong kakusog sa linog. Ang adlaw di mo siga, ang mga bituon di mo siga, ang mga bulan di na mo siga. Sa pagyumay tabo, ang tubig mahimong dugo. Ang tubig mahimong pait, nga din kung makainom ka, mamatay ka. Ang dulon, dili na mukaon og sagbot. Ingon ang Revelation, nga ang dahunog sa gidaghanon sa dulon daw sama sa mga karwahe nga padulong sa ubat. Pero ang tuyo sa dulon, dili aron sa pagkaon sa imong tinanom, kundi dili aron pagsakit kanimo. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang pinaakan sa dulon daw sama sa pinaakan sa tanga. Unsay tanga? Daw scorpion, nga diin pag mapaakan ka, mangandoy kang mamatay. Tungod kay hilabihan ka sakit. Pero ang Revelation nag-ingon nga 5 ka bulan ang tao dili mamatay. Can you imagine? Magpaligis ka sa dalan, maamba ka ng mall, magpapusil ka, di ka mamatay. 5 siya ka bulan. Ang purpose para makasinati ka, unsa ka sakit, nga pagkastiguhon ka, nga pagkasakiton ka, maayo mabitang gitawag og Great Tribulation. Although, kini siya mahitabo dito sa Israel, pero kay Kristohanon man ka, pwede kang madamay. Karon ang mahitabo, kung makasurvive ka sa 7 ka tuig, puyo ka dito sa millennium years. So dito na po, puyo ka dito, hantod mamatay ka. And then, ang imuhang pagkabanhaw, dito mahitabo sa ikaduhang pagkabanhaw. Final judgment. End of the world, end of the story. Wala na, tapos na ang tanan. Dito mahitabo. Kinsa man ang dili madala sa rapture? Mga tao nga hilaw, mga Kristohanon nga hilaw, mga Kristohanon nga dili tinuod nga nalagad sa Ginoo, dili tinuod nga may pagtuo sa Ginoo, although may knowledge sa Ginoo, although nagasimba, pero dili tinuod nga adunay pagtuo sa Ginoo. Sila tong makaapil sa Great Tribulation. Pero makasurvive ang uban sa ila kay may knowledge naman sila bahin sa Ginoo. Ang resurrection usa ka prueba nga ang kamatayon dili may katapusan. Regardless kung unsa man imong dangatan, maimpyerno man ka, umalangit ka, dili na mao ang katapusan. Kay walay katapusan. Kung mupuyo ka sa langit, eternal kang mupuyo dito Kung mupuyo ka sa impyerno, eternal pud kang mupuyo dito. Gigamit lang ang pulong kapildihan kay ang kung masugba ang imong kalag dito sa kalayo nga walay pagkapalong, sigurado kapildihan. Nga diin ang tanan nga nangawala, tanan nga wala muila sa Ginoo, tanan nga nag-reject kang Jesus Christ, dito sila padulong sa impyerno. Now, every man is the breath of God. Ang matagtaw gininhawa sa Ginoo because God is eternal. The question is, asa ba ka mo spend sa imuhang eternity? Igsoon. Ang pangutana,
Asa ba nimo gusto i-spend ang imong eternity? Sa Ginoo o sa langit uban sa Ginoo o sa impyerno uban ni Satanas? Inumdumi kini. Ang impyerno wala gihimo para sa tao. Mao nay tinuod. Ang impyerno gihimo kini para kang Satanas. Pero kay si Satanas, dili man siya gusto nga mag-inusara siya dito sa impyerno, manang kuyugon kaniya. Karon kung magpailad kang Satanas, mahiuban ka sa iya. Bisa pag ikaw, kung ikaw si Satanas, di ka gusto siguro nga ikaw ra isa dito ay. Mandamay jud ka. Pero ang kamatuoran, ang impyerno, gibuhat, dili para sa imo, kundi para kang Satanas. Ang problema lang, kay gusto ka ubanon ni Satanas. O kay ikaw, gusto man pod nga magpadala, mao nang mahiuban ka ni Satanas dito sa impyerno nga walay pagkapalong. Cynics say that Jesus didn't die on the cross. Ang mga cynics daw, saan yung cynics or cynics? Ang mga cynics, sa Bisaya pa ng cynics kay pilosopo. Ang mga pilosopo, nagsulti daw na si Jesus Christ, wala gyud siya mamatay dito sa cross. Usa lang daw kana ka tinuuhan. Usa lang ka myth, ingon pa sa usa ka istorya. May usa ka babae, miadto siya kay Magi. Usa ka preacher ni si Magi. Miadto siya dito ug bisugilon siya may tungod sa ilahang magwawali during sa ilahang Easter Sunday. Ingon pa sa maong babae, ang ilaha daw preacher nagwali may tungod kang Jesus Christ. Namatod pa niya, ingon daw sa ilahang magwawali nga si Jesus Christ, naluya ra daw siya. Naluya, samtang nagbitay dito sa cross. Ug tungod sa kaluya, gikuha sa iyahang mga apostoles, ug unya gitambalan aron maulian. Imo na wali sa ilahang pastor. So gipangutanan niya si Magi. Ingon sa usa ka babae sa imong hunahuna pastor Magi, tinuod ka ang giwali sa amuang pastor nga si Jesus Christ is naluya lang sa cross niya, gikuha niya pagkaman gitambalan niya naulian. Ingon ni Magi ngadto sa babae, ingon niya, igsuon. Sulay og puspustong inyong magwawali. Bunal-bunalig daghan na higayon. Unya ilansang ninyo sa cross. Ilansang niya ibulat ilalom sa adlaw sulod sa 6 ka oras. Nya pagkahuman dusla ka ang kilid, duol sayang kasing-kasing. Nya ibutang siya sa lubnganan nga walay hangin ug tan-aw nato siya kung unsay mahitabo kaniya sulod sa 3 ka adlaw. Can you imagine? Igsoon, we are not in the land of the living, going to the land of the dying. We are in the land of the dying, going to the land of the living. In this world, nagapuyo kita ni ining dying nga kinabuhi. Nganong dying man na kinabuhi? Kay kitang tanan, padulong man sa kamatayon. Walay bisan usa ka nato nga magpabiling buhi ning kalibutan. Kitang tanan tao makasinati og kamatayon. Ang dili lang makasinati og kamatayon kabalo mo kinsa? Katong maabtan inigbalik sa Ginoo. Katong rapture, panahon sa rapture. Katong ilain bitaw sa Ginoo, iseparate siya sa mga patay, musugat siya sa Ginoo. Automatic to. Pagtingog sa trumpeta, nya ikaw karon nga magtutuo, ikaw karon nga nagtuo kay Jesus Christ, mo transform dayon ang imuhang body. Kita ka ng mga salida nga ang sanina mabilin, ang mga sapdot sa lawas mabilin, mawala ang mga tao. Automatic to siya. Usa ka pamilok, transform ang lawas, ilisan og incorruptible body, sugat des sa Ginoo. Pero maguna tong mga patay, kato si Ate Helen na sa sementeryo, si Nanay Nina, muuna tong ukab, pagtingog sa trumpeta, muunag ukab ang ilang lubnganan, musugat sa Ginoo. Di kita na mga buhi nga maabtan sa rapture, magsunod sa ilaha. Ug ang Ginoo nga si Jesus Christ, mukayap pud siya paingon sa yuta. Magsugat ba? Ug ang tagpuan dito sa kawanangan. Ana ang sistema sa kaluwasan o sa rapture sa maabot ng mga adlaw. Pero kato lang pong nagtuo kay Jesus Christ. Kato mga patay, nga walay pagtuo kay Jesus Christ, dito mga ukab ilang lubnganan. Dito sila mamangon. Kato mga buhi nga walay pagtuo kay Jesus Christ, di po to sila mga usab. Kay sila tong mupuyo dito sa Great Tribulation. Sila tong maka-experience o Great Tribulation. Kung makasurvive,
makalahutay sila tong mupuyo sa millennium years. Uban sa Ginoo. Anang panahon na.